Puti, mampo. Unsa Sandra? Abi nag-uusay ning gagilo, kang ako ni salina wa makuha, wa mahumo. Ano ba kapaha? Wala pang suot. Abi ka kang kanini. Nagbali nasa lalo. Wala ni Mari. Hello. No fixin sa yung atakan eh. Daw? Ini. Abi na. Ano kayo? Kita Ay, okay man. Hindi ko pamir. Hindi ko pamir. kita ron espaso bi. Kasi kati gabi. Hindi ba yan? Okay man. Subukan tayo ulit eh. Grabe. Kamuyaw. Puti, mampo. Ambil sabi mo na ako. Ay, sorry. Sorry, Kon. Dalian na Inday Sandra. Bravo! Yeah. Hoy! Ipa-renovate ko na yung magto. Ayaw na, sakto na to. Ay, ah. No. Wala. Lahi Rajon. Wow. Sila ang legs da, ang dali natin. Legs ba? Legs. Wow, managlig Sandra. Hawa di ano? May ulit ako. Hindi ko kulong, hindi ako taglaw na niya. Basta na, 100 na. Oh, laba pa sa 100 eh. Kaya mga tagantig ko na ito. Basta mag-answer ka niya. Answer na po. Picture ta dong. Tansa? Tansa Sandra? Abi nag-uusay ning gagilo, kang ako ni salina wa makuha, wa mahumo. Apo. Ting, pala yung pante. Karong Uy, mo pante ba? Isa ka na kasi mana no? Okay. 1, 2, 1, 2, 3. Abi maliya. Wala pa kali. Ah.